Unsa man ni silangga nga? Sige magbaklay-baklay pagkadto pa kari. Sa may ginahunaan niya, di man mahimuta. Sa kay ginahunaan ning tawhana ay kung duolon bi. Ngano ka tong tawhana ay wala ko gipansin. Akong pangutan-on di. Uy, langga, naon sa mangka? Niagi ko, wala lay ka naman sin. Unsa ba ka? Unsa may gunahuna nimo? Oh, nangagaw ba jud oh? Akong nauna-una lang ba? 20 naman day ta katuig gikan sa tong kasal no? Unya, 20 na po ta katuig gikan sa tong pag-ipon. Akong nauna-una lang ba? Sulod sa 20 katuig na tong pag-ipon. Wala jud ka nagbinuang sa kuha? Ay, mora din na imong gunahuna langga. Nganin na lang, para magkampanti na imong hunahuna, mo istorya ko sa tinuod. Di ba na ipanultihon nga, ang pag-istorya sa matuod, maoy makapagaan sa imong gibati? O langga, nakasala ko nimo, upat ka bisis. Ha? Grabe po ka lang ga, oy. Upat ka bisis jud ka nagbinuang sa kuha? Ayaw sagud ka suko langga. Ingon ani manggod na oh. Akong isesese mo ang panghitabo. Di ba? 2 weeks pa lang tawa patagi kasal. Nakasangla na ni kay pari nimo ang balay nato para igasto sa atong kasal. Di ba bungga man kay tong kasal? Oo, kinsa mo koy makalimot ato nga. Mao bi atoy adlaw sa tong kaminyo uno. Nya, espesyal pa jud to atong kasal. Oo nya, nakahinumdam na ka. Unya, di ba? Ni saad ta kay pari nimo nga lukato na to ang balay pag human sa atong kasal. Unya, wala man ta kulta sa atong kasal kay gamay ra may nihatag sa atong alak. Nya, wala ka na tingala. Nga upat ka bulan bago ta gisingili pari nimo. Ang o ba lang ga? Ikaw na day bayad day ato? Sige, ani na lang. Ako na lang tong kalimtan. Pasayloon na punta ka, kay imo mo kong gisalbar sa kaulaw. Nya, kano sa man tong ikaduha? Ay, katong ikaduha lang ga. Nakahinumdum ka nga operahanan kasi mong appendix. Di ba wala tay kwarta pang opera ato? Nya kailangan tagpang down sa doktor? Oo. Kinsa man koy makalimot ato nga perti ba yang pagpingit na ko sa kasakit sa kuntiano? Di ba dili ka operahan sa doktor kay wala tay pang down payment? Mauto, giuban ko sa doktor silahang balay. Unya, nagunsa man mo didto? Nagistoryahan na yung tibok gabi eh. Mauto, gioperahan ka niya nga libre. Wala ta niya gipabayad. Mauna day to'y bayad lang ga. Sama na, oy. Sige, ani na lang. Kay gisalbar man nimo akong kinabuhi. Pasayloon na lang punta ka ato. Ako na lang tong kalimtan. Unya, kano sa man tong ikatulo? Ang ikatulo lang ga, nakahinomdom ka nga nagsugal mo ni pare nimo. Unya nakautang ka sa yaha. Nya ang collateral kay ang tong sakyanan. Unya, wala ka na tingala nga wala niya gikuha. Sama na lang ga, oy. Uli tong wala niya gikuha kay ikaw na day bayad ato. Sige, sayloon na lang ta ka kay ako man tong sala. Palahubog po kay ko ba niya man. Sugarol pa jud kaayo. Langga, kano sa man tong ikaupat? Ang ikaupat lang ga, nakahinomdom ka nga naghabal-habal driver pa ka sa una. Oo. Kinsa man koy dili mahinumdom ato lang gaoy nga. Mao ba ana kung pingin nga buhi sa una. Habal-habal driver. Di ba ni daog pagani ko ato kung nidagan kog leader sa habal-habal? O di ba? Leader ka sa habal-habal. Nga ningon pa mga kasako nga 30 mo ka members sa inyong grupo. Unya ang pulo ka tao, kung sigurado mabutar nimo, nya ang 20 dito sa kontra. Unya lang ga, wala ka na tingala nga nung nasiruhan imong kontra. Ah, grabe po ka lang ga. Ihurot dito ni mong 20? Ay na!